Usang natala nga namatay sa Davao Oriental human gibaha ang pipila ka lugar sa probinsya tungod sa kusog nga pag-ulan hatod sa low pressure area. Atong sayro ng detalye pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, patay ang usa ka senior citizen human maanod sa baha sa Katiil, Davao Oriental. Samtang niranyo sabang usa ka dam ingon man hanging bridge tungod sa kakusog sa sulog sa tubig sa sapa. Usa ka 83 anyos nga lalaking nailhang si Valentine Kaayon ang patay human naanod sa baha sa Barangay Alegria, Katiil, Davao Oriental. Kini dihang nasinati ang kusog nga pag-ulan sa probinsya dala sa low pressure area. Usa ang maong barangay sa pinakaapektado sa pagbaha sa probinsya. Samtang sa Barangay Maglahos, palisuray ang pagtabok sa sapa. Human naguba ang hanging bridge na ginaagian sa mga residente padulong sa sentrong bahin sa barangay. Busa migamit na og motorized bangka ang rescue teams sa PDRMO, Katiil LGU, BFP ug PSWDO aron maabot ang maong lugar. Anaa sa 120 ka magbanay ang apektado sa maong lugar, kinsa nahatagan dayon og food packs ug supply sa tubig. Giatiman na sab ang pagbalik sa supply sa kuryente ug tubig sa lugar. Nakatakda sab nga maghatod og solar lights ang provincial government aron dunay temporaryong suga ang mga apektadong residente. Samtang naguba sab ang dam sa Barangay Aragon sa samang lungsod tungod sa kadako sa tubig baha. Samtang nakabalik na sa ilang mga balay ang mga apektadong residente sa lungsod sa Caraga, Governor Generoso ug San Isidro, diyang mihubas na ang tubig baha. Sara, naisgutan na matod pa sa Barangay Council sa Barangay Maglahos, Katiil, Davao Oriental ang plano na ipailawom sa state of calamity ang ilahang barangay. Samtang sa probinsya sa Davao de Oro, sa latest update gihatag kanato sa PDRMC, adunay usa ka 65 years old ug usa sab ka 67 years old ang namatay tungod matud pa nga nalumos sa baha. Samtang karong hapon lang gideklara na sa sangguniang panalawigan sa probinsya nga ipailawom ang tibuok probinsya sa Davao de Oro sa state of calamity. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.